Nagpahinumdum kanato kunon sa gayud ang maghatag kanato og katagbawan sa atong kinabuhi. Maghatag og magsatisfy kanato sa ato ang kinabuhi nining kalibutana og sa kinabuhing walay katapusan. Mao nang ang unang pagbasa, ang Salmo, ingon man ang Ebanghelyo, nagsaysay kanato may tungod sa pan sa kinabuhi. Unsa maning klasiha sa pan? Dinhi sa kalibutan, daghan ang klase sa paan nga atong makita, ingon man atong matilawan, ug maghatag og katagbawan sa lawas nun tang kagutom. Pero dili lamang ang atong lawas gutumon. Aduna usab kitay angay ug mahinungdanong pakanon, ug walay lain kundili ang atong kalag. Sa pag-ingon ni Jesus, ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayud gutumon. Ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog nining maong pagtulunan ni Jesus. Ug miingon sila lisod kaayo dawaton kining pagtulun-ana. Ug tungod niini, daghan sa mga tinun-an nga mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Kaya wala man sila makasabot, sabot ipasabot ni Kristo. Mo nang diya sa Ebanghelyo, ang mga tao nga nagsunod-sunod kang Kristo, nagsunod-sunod sila tungod kay wala sila makasabot sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Kundili buot sila nga makakaon kanunay. Ug buot nilang himuon nga si Jesus mamahimong leader, mamahimong politiko sa ilahang katilingban, aron kanunay mo provide kanila sa ilahang panginahanglan matag adlaw. Apan dili kini mao ang buot ipasabot ni Kristo, dili kini mao ang pamahagi sa Dios. Unsa man gayud ang sentro ug buot ipasabot ni Jesus niini. Mga igsuon, kini nagsentro sa santos nga Eukaristiya, nga sa dili madugay atong saulugon. Ug unsa man di ay kining Eukaristiya. Ang Eukaristiya mao ang pinakasentro sa atong espirituhanong kinabuhi. Kini mao ang pinakataas nga sakramento nga nagahatag og magpalambo sa atong kinabuhi isip usa ka Kristohanon. Busa angay natong hatagan sa tumang pagtahod ang santos nga misa tungod kay usa kini ka sakramento og sakripisyo nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Diya sa Eukaristiya, ang ordinaryo nga pan ug bino nahimong tinuod gayud nga lawas ug dugo ni Kristo. Nahimong pan sa kinabuhi. Ang presensya sa atong Ginoong Hesus anaa gayud. Gihalad og atong pagakalawaton. Apan kinahanglan nga aduna kitay hingpit nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Aduna kitay lig-on nga pagtuo pagsalig ngadto kaniya. Kay kun ang atong pagtuo ngadto kaniya duha-duha, dili gayud kita matagbaw. Dili gayud kita masatisfied. Mao nang kusog kaayo kanato ang mga patuo-tuo, mga superstitious beliefs ug uban pa nga iya sa mga pagano. Kay kulang man kita sa pagtuo sa Ginoo. Kung ang ato ang pagtuo ngadto sa Dios, sagulan nato mga patuo-tuo, sagulan nato mga superstitious beliefs, then nagluob kita sa Ginoo. Atong giliuban ang Ginoo ug nakalapas kita sa unang kasuguan sa Dios. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa nagpahimangno ug nag-auhag kanato sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano, kinsang mga huna-huna walay hinungdan. Busa kinahanglan gayud nga atong bag-uhon ang atong kasing-kasing og mga huna-huna. Kay sa iyang unang sulat ngadto sa Korinto, nag-ingon usab siya, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug miinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Sa paagi nga dili takos, meaning to say, kung kita mo dawat, mo kalawat sa Ginoo nga anaa sa estado sa sala, nga pila na katuig wala kitay kumpisal-kumpisal,
Og dili nato ma-let go ang mga sala nga atong gihantod karon ato ang gihambin, hantod karon atong gidaladala, then nakasala kita batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Nakasala kita ngadto sa Dios. Maunang ang simbahan kanunay nagpahimangno kanatong mga magtutuo nga kalawaton nato ang pan sa kinabuhi nga hinlo og takos gayod aron mabuhi kita sa dayon ug maangkon ang tinuod nga katagbawan. Mga igsuon, sa dili madugay atong dawaton ang pan sa kinabuhi nga maghatag kanatog kinabuhing dayon. Busa angay natong usisahon ang atong tagsatag sa kakaugalingon kung angayan ba kitang mudawat niini o dili ba? Angayan ba kitang mukalawat sa Ginoo o dili ba? Pamalandungan nato ang atong tagsatag sa kakaugalingon o kinabuhi. O pangayuon nato sa Ginoo, ingon man ang lamdag sa Espiritu Santo, nga kita o atong makita ang mga butang nga kinahanglan natong isalikway, ang mga butang nga atong gipanghimo, nga nagpakita, nga nagluib kita sa Ginoo. O bag-uhon nato ang atong kasing-kasing ug hunahuna, aron sa ingon, angayan og takos kita sa pagdawat, sa pagkaon, sa pan nga maghatag kanatog kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog.